Hi guys, padong sa Combento. So, makita dato arang mingawag yun. Sisiradan mo. Sisiradan. Mingaw. Oh, wag guro nagbantay. Siguro di pa guro allow diri maligo. Try na mo kung okay ba or nabayitaw or limpyo ba. So, usod ta. Morning ang agyanan sa Combento. So, unsa nagkuan dira oy, basa ha? Kay basig kasok anta. Welcome to Combento Cave, Bohol and Kaliguon. Kaliguon Cave Bohol. So, why nagbantay? Guys. So, it means dili gyud ta ka entrance fee. So, kung ano yung sinabi yan? Ay? Oh, swerte kayo rong laaga kay gamay ragid kayo ang nagasto. Char. Basta magita kag paagi. So, Moni ang Combento. Welcome. Oh, Moni ang Combento. Wakay ka ng... Uy, has? Waba ka ni has, no? Ay, has? Adlo ka man. Uy, limpyo man na, makita man na. Ay na. Uy, ba sinita? Inaam lagi bunot. Naguray na libang. Ha? Ha? Di ah? So, mo ni ang Combento. So, ato ta sa ubos. Ubos kita ba si ma? Diskumin doa tong. Umak ba? Ato ra ko maring mo. Makita ra man pud. Ba? Try ko anang bak. Ayaw mo tayo ligo. Ito itas amay. So, mora to guys, sa karon nagtan-aw sa mi, nagpicture kay mga uban ako nga mga kauban wa daligo, so di lang pud mi maligo. Adto ako na mi maligo sa bus gamay. Madto mi sa bus gamay. So karon wala entrance fee, pero sa una natoy entrance fee katong wa pay COVID. Ang entrance nila sa una is 25 per head. So makahangyo pag yun mo kung pwede pa mahangyo ang magbantay diri ah. So maura to. The purpose of our life is to be happy.